kasagaran karon moingon nga kon magampo lang daw sa Dios, motawag lang og Ginoo kang Hesus, maluwas na daw kuno to. Ang uban moingon nga in Jesus name motawag lang kuno kang Hesus, maluwas na. So sakto ba na siya? So actually dunay verse anang mabasa nato didto sa Roma nga kung mutawag kita sa ngalan, atong basahon katong nakasulat sa Roma. Ingon diri, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Sa Bisaya, kay bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas. So that is why daghan karon ang mga tao nga nagtuo kay gidirect man nila ni basa, ilang literal pagsabot. Daghan karon generally sa mga tao nagtuo nga igo na lang gyud magampo, dili na daw kuno ang relihiyon makaluwas kay si Jesus Christ man ang manluluwas. That is true, si Jesus ang manluluwas, but it doesn't mean nga dili ka na mangita og organisasyon. Kinahanglan nga mangita ka sa gingharian sa Dios, kay si Kristo nag-invite man pud sa ato nga miingon siya nga, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. So doon na po'y requirement si Jesus nga miingon siya nga ipapangita niya ang iyang gingharian o ang iyang pagkamatarong. So gikinahanglan po din nimo nga marehistro ka sa iyang gingharian. So tanan daay karon nga mga relihiyon nga nagsulti nga igo na lang ang pagtawag sa ngalan, dili din na siya kumpleto nga kamatuoran. Sa bara ka nagluto og sudan nga way asin, way bitsin. Okay. Sa mara kag nagtimpla og kape nga way asukar. So dili siya kompleto. So kung atong basahon diri ang gisulti ni Apostol Pablo, kay sa 13 man to siya ning ingon siya nga kay bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas. Doon na siya gidugang diri sa verse 14. Mingon siya, nan unsaon nila sa pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhoi? Ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hidunggi? Ug unsaon nila ang pagkadungog nga wala may magwawali? Okay, so una, dapat yun naa gyud ay magwawali nga sundon nimo. And then unsang klasiha sa magwawali? Sa verse 15 gisulti diri, ug unsaon sa pagwali nila gawas kung sila ipadala. Okay, take note of that. Kailangan ang usa ka magwawali gipadala, gisugo sa Dios. So that is why atong gipahibalo nganong nagsangyaw kita karon kay niadtong year 2000 July 15 gitawag kita sa Dios. Nabati gyud nato ang tingog sa Dios nga nagsugo sa atoa sa pagsangyaw sa iyang ebanghelyo. So kung sa English pa ingon diri, and how shall they preach except they be sent? Usaon man nila pagsangyaw kung wala sila gipadala? So bugat kay nang gisulti diha ni Apostol Pablo nga daghan man kog karog mga nagsangyaw pero nagbuot-buot lang sila og tukod og ilang kaugalingong simbahan. Ang ila lang gisaligan tungod kay bright sila, nag-study sila Bible, ila pod gi-deliver sa mga tao ang ilang nahibaluan. But kana siya dili gid na siya legal sa mata sa Dios. Ang uban pod karon ang ilang gigamit karon nga lisensya kay nag-eskwela kuno sila sa seminary, sa mga theology, nag-study sila mga eskwelahan, nakadawat sila og diploma or certification ba diha, mo ilang gipakita sa mga tao, which is dili na siya maoy basihan sa tinuod nga magsasangyaw. Although ato na sila girespeto silang tanan, dili man sa ingon nga dautan na lang gid ang atong pagtanaw na nila, apan kana siya gitawag lamang kana siya preparatory preacher. Dili pa kana ang final manifestation or ang hari.
So that is why niya kita karon nagpaila kay kita ang tinuod nga hari, kay gipadala man kita sa saktong panahon sa Dios. Nagpaila kita nga kita gipadala sa Dios. So kamo kung namati kamo diri, manang giingon diha ni Apostol Pablo, unsaon nila sa pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhoi, ug unsaon nila ang pagtuho kaniya nga wala hindonggi, ug unsaon nila ang pagkadungog nga wala may magwawali. So dapat mamati di ay kanining magwawali nga gisugo sa Dios. Kung sa dihang namati kaniini, nakadungog ka. O sa dihang nakadungog ka, ning tuo ka, matud pa ni Apostol Pablo. Og diha, mutawag ka sa ngalan sa Ginoo. So kung didto di ay ka mosunod ni atong mga magsasangyaw nga wala gipadala, kulang ang imuhang pagsunod sa kabubuton sa Dios. So hopefully atong nasabtan, medyo lisod to siya sabton ang requirements nga gihatag ni Apostol Pablo. So ngano nga nakatawag kuno ang tinuod nga magtotoo kang Kristo, nganong nakatawag sila sa ngalan sa Dios tungod kay nakadungog sila gikan sa magwawali nga gisugo sa Dios. Mo na ibot pasabot ni Apostol Pablo. Dili kay mutuo ka lang diha dili kay mo tawag ka lang sa ngalan sa Ginoo, okay na. Wa na, okay na kuno tanan. Naluwas na kuno. Sayop na ito siya kaayo. Ang gibuot pasabot diri ni Apostol Pablo ngano nga nakatawag ang usa ka tawo kay namati siya sa gipadala. Ug unsaon man sa pagwali gawas kung sila ipadala. So mao kanay ideya ni Apostol Pablo. Dili lang kay kutob ra dito atong pagtawag sa ngalan sa Ginoo. So daghan karon ang nabutaan sa sayop nga pagtuo. So daghan man pud karoy nag-claim nga gipadala sila ni Kristo. Kinsa man ang tinuod nga gipadala ni Kristo. So imong basahon kung doon na kay Biblia karon diha sa inyong balay, basahon nimo ang John chapter 16 verse 12 and 13. Gisulti diha ni Kristo kung kinsa ang iyang ipadala. Ningon siya, I will send the Spirit of truth. However, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth. So unsa man ang Spirit of truth? It comes from the Greek word nga pneumatis aletias. Nga ambot pasabot niya ng pneumatis aletias, usa ka magsasangyaw nga hari. So ngano nga hari man? Kung imong basahon kana sa John, kini nga hari matud pa ni Kristo, nevertheless I tell you the truth, it is expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Iya ko nung ipadala, I will send him. So dili ni siya hangin, kay him man. Ang uban nga mga magtutudlo yung nga hangin ra na brad, gininhawa ra na nga literal. So him nga pronoun sabot lalaki nga usa ka hari. And when he is come, he will reprove the world of sin. O siya kung siya muanhin na, pagabadlungon niya ang kalibutan mahatungod sa sala. So kini siya ang Parakletos, King. Mao kini siya ang mag-decide unsay sala, unsay dili. So namo koy mga tawo karon ngamingon nga nakasala gyud ko kay gisulti ni pastor, nakasala gyud ko kay gisulti ni kuan. Dili. Ari ka diri mamati ining Parakletos King. Og unsay sala, unsay dili. Kay mao kani legal nga gisulti ni Jesus Christ nga mag-differentiate sa sala og sa dili sala. So ngano nga usa man ni siya kahari. Matud pa ni Kristo mingon siya, and of righteousness and of judgment. Okay. Kining Spirit of truth or Parakletos nga gisgutan ni Kristo diri, he is capable of judgment. May kag capable of judgment kana na ang
usa na siya kahari. Kaya ang mga hari sa unang panahon gaya ni Solomon, doon na sila'y authority sa paghukom.